Praise God, hallelujah, kumusta mga igsoon? Aduna tay pinasahi special nga topic nga tapikon karong hapuna tungod kay adunay nag-request sa ako ani nga topic. So ato ning tukion ug hatagan natong pagtagad kini nga request, no? Praise God. About kini sa mga espiritista, sa mga mananambal o sa mga bisan unsa pa na diha mga butang mga igsoon. Kung okay ba mo duol ta diha. Mga igsoon, ang Biblia ang atong patubagon. Ang pulong sa Ginoo may atong patubagon. Kay nag-ingon diha sa Leviticus 19 verse 31, nag-ingon ang Ginoo sa iyang pulong, gidid-an ta sa Dios sa pagduol sa mga espiritista, sa mga mananambal o sa mga tigkonsulta og mga espiritu. Gidid-an ta diha mga igsoon, klaro ug tataw kaayo ang pulong sa Ginoo. Ang Dios mo ay nagpahinumdom ni ani, gi-pronounce gayud sa pulong sa Ginoo nga dili ta moduol sa mga espiritista kung natay gibati sa atong mga panglawas o natay mga bisan unsa gipanghambin nga mga sakit. Ang Dios klaro nagtudlo, gidayag, wala gitago sa Ginoo mga igsoon. Klaro gyud sa iyang pulong gipamulong sa Ginoo, dili akong pulong kung dili pulong sa Dios. Nag-ingon siya nga ayaw ka mugduol sa mga espiritista. Kay nga naman, unsa may purpose sa Ginoo nganong gidid-an ta ana mga igsoon. Ang tumong sa Ginoo, ang purpose sa Ginoo mao kini, aron dili kamo mahugawan. So dili gyud ang Ginoo buot nga kita muduol, kay dili buot ang Ginoo nga kita mahugawan. So dili gyud kini kabubuton sa Ginoo mga igsoon kung kita diha muduol. Kay nag-ingon pa gyud siya, kay ako ang imong Ginoo nga imong Dios. So mga igsoon, klaro kaayo no, ang Ginoo gipasabot gyud sa Ginoo sa ato nga siya ang Ginoo nga atong Dios nga mao'y nagsulti ani, dili ni akong pulong mga igsoon. Nag-base lang ta sa Bible, nag-base lang ta sa pulong sa Ginoo. So ang Ginoo gayud mga igsoon, kinahanglan dili gid ta ma-blind ana mga igsoon, kay nagtug-an gid sa tinuod. Asa man day ta moduol kung natay balatian mga igsoon. Amen. Instead nga moduol ta sa mga espiritista, didto na lang ta duol sa atong Dios, sa atong Ginoo, sa atong magbubuhat ang tag-iya sa atong kinabuhi. Kay siya ang mananambal, gamhanan dako nga mananambal sa tanang mananambal. Praise God. Mo na mga igsoon nga ang Ginoo dili gid mosugot ug wala gid iyang kahimuot diha kung kita didto ta moduol. Kay kinsa ra man na sila mga igsoon, tawo ra na sila. Adunay duha lang nga nag-iya og gahom karon mga igsoon, ang Dios ug ang Yawa. Amen. Kanang sa espiritista, sa kanang mga mananambal mga igsoon, dili na kabubuton sa Ginoo. Subot ipasabot, dili na gikan diha nga gahom sa Ginoo. Dili na mo'y gahom sa Ginoo nga ilang gigamit. Kay nganuman, nganong nakaingon man ko nga dili na gahom sa Ginoo ang gigamit nila diha. Tungod kay ang Ginoo nagpasidaan man, nag-ingon naman daan ang Ginoo, gipinahan naman ta sa Ginoo nga ayaw ka mugduol sa mga tig pangkonsulta og mga espiritu kay mahugawan kamo. So meaning dili na gahom sa Ginoo. Mo na nga dili gusto ang Ginoo nga didto ta muduol, kay ang gusto sa Ginoo mo direct ta sa iya ha. Pero musalar gihapon na siya mga igsoon no, kung didto imong pagtuo kay kutob kung unsa imong gituohan mao gyud mahitabo, mo salar gyud na sa imong kinabuhi, mo epekto gyud na sa imong kinabuhi. Kay mao imong gituohan, kay kung unsa imong gituohan mao man gyud to. Kung didto ka mo to mo na maayo, kay ang hinumdumi ang Yawa na apoy gahom, moayo pod ang Yawa. Subot ipasabot linglahon ta, nagtuo ta nga sa Ginoo na nga gahom, pero di ay dili. Kung magbasa ta sa pulong sa Ginoo, kung sensitive ta ug gusto ta mo tuki-tuki, kung gusto ta nga makahibalo ug di ta ma-blind mga igsoon, basaha ang Bible mga igsoon, diha nimo mahibaluan ang tibok nga kamatuoran. Instead nga diha ta mutuo mga igsoon sa mga espiritista, sa mga gahom diha nga ani nga kalibutan, ngano man day og i-direct na lang nato sa Ginoo mga igsoon. Kay siya man gid ang tag-iya nato, siya man gid magbubuhat nato ang atong kinabuhi gininhawa gikan sa Dios. Siya ang nag-umol nato. Unsa may ambag ni anang mga espiritista sa pagbuhat sa Ginoo, pag-umol nato, wala na sila ambag sa atong kinabuhi, wala na sila nakatabang. Only lang ang atong Dios mo'y nagbuhat nato alone. Siya lang mo na, siya ang tag-iya nato, siya ang muayo nato mga igsoon. Aron safety ta mga igsoon, aron kahimut-an sa Ginoo, dito ta sa Ginoo magpatambal. Tawgon lang nato ang Dios,
ang pangalan sa atong Ginoo si Jesus Christ, ayohon gyud ta mga igsoon kung naatay pagtuo diha sa Ginoo. Sa gigaingon ko na ganina, ang yawa na apoy gahom kabalo po magkay magsundog-sundog man po na sa muayo po na, pero ang gahom sa yawa limitado, dili makatupong sa gahom sa Ginoo. Dili gyud kay sundog-sundog man gyud na siya gyud kay makig-compete man gyud ang yawa sa atong Dios, pero failure gid siya diha mga igsoon, wala gid siya gahom, gamay ra kayo iyang gahom kung ikumpara sa Ginoo. Ang iya lang buhaton na linglahon lang ang tao, labi na tong wala nakabalo. Kung ikaw Kristohano na nakay pagtuo sa Dios, ayaw na gyud duola ang Ginoo siluso, no? Ayaw na gyud duol diha kay madisgrasya ka gyud, humana dili na tablay na ana ang pulong sa Ginoo, giyagyag na sa Ginoo, giangkon na niya nga siya ang nag-ingon nga dili ta mo duol, kay ikaw magtotoo ka sa Dios ka duol, padako ay imong pagtuayuhon ka. Mao na mga igsoon nga dili ta mo dangop diha, kay kung mudangop ta diha nya ayuhon ka, sama na nga naatay utang kabubuton sa kaaway sa yawa, nakautang ta kabubuton, mao na bitaw nga panahon nga moduol ta nya maayo ta. So wala na tag nakautang kabubuton hinon sa yawa kay siya may nag-ayo ana, dili man ang Dios, dili ang Dios mga igsoon. Mao na nga gapuso na niya atong kinabuhi, himuon na ta niyang ulipon, himuon na ta niyang kanang gapos, ngo na nga bisan unsa nila niyang iyang ipasunod nato, libre ta mo buhat og sala, libre na ta mo unsay atong buhaton nga mga pagkadautan, gubaon niyang atong kinabuhi, pwede na libre na niya gubaon atong kinabuhi, hatagan ta niyang depression, hatagan ta niyang mga bitterness, hatagan ta niyang dagkong mga problema, mga katalagman, gubaon na atong kinabuhi, himo miserable sa yawa ang atong kinabuhi. Kay nga naman, siya naman gud ang naggunit, nagpuput nato, kay naa man gud tay utang kabubuton, kay sa panahon nga nagdaot ta, didto man ta ni duol. So, perting ngilara gud mga igsoon, perting kadelikado mo to ni yung Ginoo mahugawan mo, ayaw mo duol diha. Una mga igsoon, kung gusto ta kanang maayos sa atong mga balatian, direct na ta sa Ginoo mga igsoon, para walay komplikado ba, para ang Dios ang kahimuot sa Ginoo naa nato permanente. Maayo man tuod ta didto, yes, maayo ta didto kay didto may imong pagtuo, apan ang pagkahimuot sa Ginoo wala sa imo. Pwede kang naayo pero ang Ginoo wala gyud nalipay, na wala nahimuot sa imuhang gibuhat. Mo na siya mga igsoon, no? Mo na klaro tataw kaayo diha. Naman tay mga pagto mga igsoon ba, naman tay mga pagto, pero nasayang kay dito ta nito sa mali nga gituuhan. So karon ato ning i-correct, himo nato ning tama kung kinsa ang atong tuuhan og saligan. Tamaon nato ang mali, no? Tamaon nato ang mali mga igsoon, kay kaniadto blind ta pero karon dili na ta blind, itama nato ang mali. Dito ta mutuo sa tama sa atong amahan. Dito ta mutuo. Dito ta mutuo kay siya gyud ang tinuod nga mananambal, ang balaan, ang gamhanan, ang tag-iya sa atong kinabuhi, ug safety gyud ta mga igsoon, ug kahimutan ug i-bless pang atong mga kinabuhi. Karon mga igsoon, asa ta dangop, kabalo na tag asa ta dangop diha sa atong Ginoo, direkta diha sa iya, aron mahimong mauswagon, mabungahon ug kahimutan sa Dios ang atong mga kinabuhi, aron madayag si Kristo sa atong kinabuhi ug mahimaya ang Dios sa atong kinabuhi. So karon dito na ta sa atong Ginoo mga igsoon, dito na ta magpatambal kay siya ang tinuod na higugma nato, kay ang Ginoo may tinuod nagmahal nato. Mao karon igsoon, nakabalo na ta kung unsay atong buhaton sa panahon magdaot magkasakit ta. God bless igsoon.